The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly furnished unto all good works. Paningkamuti pagayo, pagpakita sa imong kaugalingon sa atubangan sa Dios. Usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw ug magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. 2 Peter 1:3-4, as His divine power has given to us all things that pertain to life and godliness, through the knowledge of Him who called us by glory and virtue, by which have been given to us exceedingly great and precious promises, that through these you may be partakers of the divine nature, having escaped the corruption that is in the world through lust. Isaiah 40:31. But those who wait on the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Galatians 5:22-25. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Against such there is no law. And those who are Christ's have crucified the flesh with its passions and desires. If we live in the Spirit, let us also walk in the Spirit. Isaiah 30:21. Your ears shall hear a word behind you saying, this is the way, walk in it, whenever you turn to the right hand or whenever you turn to the left. Before we start our Bible study today, sama sa nandan, ikinahanglan ang atong susi sa tagsa nato kakaugalingon. And since it is our custom to pause before we continue studying God's Word, let us have a few moments of silent prayer to make sure that we are all in the same frequency with regard to the ground rules. Busa, siguro nato nga kita dumalahon sa Diyos Espiritu Santo. So we now have a few moments of silent prayer in recognition of your privacy, since you are a priest as a believer. So naa kay kapilian kung makagamit ka ba, kinahanglan bang mugamit ka sa rebound technique, the opportunity to shift gears and to pull yourselves together in the study of the Word of God. Alang kanimo dili pa magtotoo, tumo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Therefore, let us pray. Bala na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo na niano sab kami ni ining among tulumanon na dawadlaw nga pagtuon sa imong balaang pulong. Salamat o Diyos sa imong pagdala kanamo dinhi sa mga kausap pa. Salamat sa may panglawas ug tudloy kami dugang kamatuoran gikan sa imong mga pulong. Pinagis pagtudlo kanamo sa balaang Espiritu Santo, the only teacher of truth. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers, mga higala, ato mga igsoon diyan ni Kristo. Welcome once again kaninyong tanan. Giabi-abi kamong tanan sa mainiton gayon og padayon kita nining adlaw sa atong
gibiyaan nga paghisgot kagahapon, niya pa kita sa atong bag-o nga pagtulunan, Trademarks of a True Believer. Ang mga ilhanan, mga hiyas sa unsa ka matuod nga magtotoo. Okay? Now, kagahapon, naghisgot kita bahin sa pagkakontento. Okay? Ning tukbil kita niini kagahapon, ug ato ipadayon kini, palihog. Abrihi ang imong Biblia karon sa Ecclesiastes, Kapitulo 5, versikulo 10. Okay? Ecclesiastes chapter 5, verse 10. Ako masahon sa in English. He who loves money will not be satisfied with money, nor he who loves abundance with its income. This too is vanity. Okay? Diha sa versikulo 11, padayon na to. When good things increase, those who consume them increase. So what is the advantage to their owners except to look on? Verse 12. The sleep of the working man is pleasant, whether he eats little or much, but the full stomach of the rich man does not allow him to sleep. Now, adto ta balik sa versikulo 10, kanang naghisgot og vanity. Ang last part niya ng verse 10, naghisgot, this too is vanity. Now, sa Hebrehanon, kay Ecclesiastes belongs to the Old Testament. So, diya sa Hebrehanon, kining vanity means emptiness. Ang ingnon ta waysod, kay emptiness man, kabhang. So, ang buot pasabot niini nga bersikulo, na ay pagkakulang o pagkawaysod sa pagkadalo, in greed, if that is the real Visayan translation. Okay, ang gipasabot niini, there is an emptiness and greed, lack of contentment, kuwang sa pagkakontento. Now, si Hari Solomon had so much but continued to have more. Kaya nga no, magyud siya makontento. He was dissatisfied. Now, hinumdumi ang 1 Timoteo 6:10, nagkanayon kini, the love of money is the root of all kinds of evil. Now, do not misinterpret this. Do not rephrase this. Kay ang buot yung pasabot ni the love of money. Ang love, ang gugma nga to sa salapi. Excuse me. Mo kinigamot sa tanang matang sa pagkadautan. Dili ang money. It's not money that is the root of all kinds of evil. It is the love of money. Di man na, 1 Timothy 6:10. Okay. So, mo kadto nga, giingon nato nga, verse 11, verse 12 nga, ang pagkatog sa working man is pleasant, whether he eats little or much. But the full stomach of the rich man does not allow him to sleep. Verse 12. Now, okay. Padayon ta adto ta karon sa Luke chapter 12 verse 13. Okay. Luke 12:13. Nagaingon kini sa in English. Someone in the crowd said to him, kining him si Ginoong Kristo, Teacher, tell my brother to divide the inheritance with me. Verse 14. But he said to him, Man, who appointed me a judge or an arbiter between you?
Verse 15. Then he said to them, kining he si Jesu Kristo, beware and be on your guard against all kinds of greed. Life does not consist in an abundance of possessions. Now, kini, buot pasabot, there is security in logistical grace. Kung ikaw nasayod na kung sa buot pasabot sa logistical grace, ang mga grasya nga itong nadawat na adlaw, pagkaon, bisti, trabaho, logistical grace, kini usay tuyo. Tuyo nini, gisangkapan kita sa Dios, kita mga magtutuo, aron kita makapadayon sa pagsibog sa unahan sa atong Kristohanong pagkinabuhi, pinagis pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. Diba ni? Ang atong slogan, Operation SLBA. So, there is security in logistical grace. Ang tuyo rin sa Diyos gagayatagang kita din ng logistical grace, mao, nga unta kita makapadayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Aron mutubo ang atong kalag. Okay? Apan, excuse me. So, like I said a while ago, it is security, or there is security in logistical grace. But the Word of God is absolute. And when it is metabolized sa kalag sa magtotoo, then security is there. Sabtagi na. Now, balik rin gihapon ta kadto sa Ecclesiastes chapter 5 verse 10. Balik ko sa ta. Now, he who loves money will not be satisfied with money, nor he that loves abundance with increase. This is also vanity. Now, kita God, we all can get off track in life since we all have the old sin nature within us. Na magutan na nag-iya mataginayang magasasala, sukad. Of course, sukad sa atong pagkatao, hangtod nga isod ka naglungon. Na, yun ay old sin nature. Niya ka na to. So, naibaw ka, ang gugma sa salapi, mo ka na atong gitutukan. That is our soul's malady. Sakit. Verse 11, when good things increase, those who consume them increase. So what is the advantage to their owners except to look on? Verse 12, the sleep, ang pagkatog of the working man is pleasant, whether he eats little or much, but the full stomach of the rich man does not allow him to sleep. Now, kini kung greedy, ang sabi ni greedy, sabi ni Saya, di ba, dalo o kanang hakog? Okay, I think that's the Visayan word for that. The greedy, wealthy person, adunahan, always has fear and insecurity in his wealth. Yes. Wag yun ay kalinaw siyang buot. Kay mahadlok siya, kawaton ba itong iyang mga mga kaadunahan niya, gunsa. Okay, verse 13. Yan ang maong bersikulo, Ecclesiastes 5:10. Verse 13, there is a grievous evil which I have seen under the sun, riches being hoarded by their owner to his hurt. Now, kining under the sun, that is, ambot pasabot, all the time. Now, verse 14, kaya musibog ta. Verse 14 says, when those riches were lost through a bad investment, and he had fathered a son, then there was nothing to support him. Verse 15, as he had come naked from his mother's womb, so will he return as he came. He will take nothing from the fruit of his labor that he can carry in his hand. Kinibang kanang gisulti ni Job
Okay? Unsay gisulti ni Job. Kaning he will be taking, or he will be nothing, or he will take nothing from the fruit of his labor that he can carry in his hand. Mao na gisulti ni Job. Okay? Ang Job 1:21 says, naked I came from my mother's womb, and naked I shall return there. The Lord gave, and the Lord has taken away. Blessed be the name of the Lord. Now, karon matuda sa Pilipos. New Testament na buta, ha? Philippians 4:12, nagsulti niini. I know how to get along with humble means, but I also know how to live in prosperity. In any and every circumstance, I have learned the secret of being filled and going hungry, both of having abundance and suffering need. Verse 13, I can do all things through him who strengthens me. Now, karon mo to das Lucas 12:16. And he told them, kining he, si Jesus Kristo, and he told them a parable saying, the land of a rich man was very productive. Now kini, ang musunod nga versikulo 17, naghisgot kini og parable of the rich fool. Okay? Kaya ang verse, by the way, ang Lucas 12:16, mo niya itong itutukan. It is the parable of the rich fool. Okay? Verse 17, nagsulti nini, and he began reasoning to himself, saying, what shall I do, since I have no place to store my crops? Now, okay. Ang uluhan yun nini, the subject here is greed, pagkadalo, pagkahakog. Okay? So, this is about the parable of the rich fool. Now, mulukso tadayon, Lucas 12, ngadto sa versikulo 19. Okay? Kaya gahisgot ka na og merriment. Sa Grigong pulong, mao ang euphraineo. Euphraineo. Ang sabot sa euphraineo is to enjoy oneself in great times of delight. Verse 20. But God said to him, you fool, this very night your soul is required of you, and now who will own what you have prepared? Verse 21. So is the man who stores up treasure for himself and is not rich toward God. Now, ang Grigong pulong sa fool, Aphron. Okay? Aphron, A-P-H-R-O-N. Naanigipayimutang nila sa vocative nga nagkahulugan og a case of direct address. Kaya nga itong Ginoo, si Ginoo Jesucristo, looks at this man with unflattering name. That is this man's greed. Mo ka na iyang pagkadalo. Now, that man is a fool. He cannot think right. He is a fool in several things. What kind of a fool is he? Unsa mang matang sa pagka unsa may binisayan to sa fool, di ba buang? Okay. Now, what kind of a fool is he? Una, he forgot God in his calculations. That's one. He was an entire materialist. Materialist talaga. Psalm 14 verse 1. Ano siya gisulti? Abrihi, ang Salmo 14 versikulo 1. Kini nagkanayon, the fool says, there is no God. Now kini, nagkahulugan. This refers to a practical atheism. Number two, he may say there is a God, but he does not think about him.
He does not bother about God. So, mingon siya, don't bother me, God. Nga ikatulo, not just there is no God, but that there is no God for me and for my circumstances. Mo kaniyang gisulti. Ug ang ikaapat, he says, I will deny God for my own purposes. Ikalima, that is tantamount to saying, there is no God. Now, okay. At ito sa Salmo 55, versikulo 9. You visit the earth and cause it to overflow. You greatly enrich it. The stream of God is full of water. You prepare their grain, for thus you prepare the earth. Psalm 49, verse 6. Even those who trust in their wealth and boast in the abundance of their riches. Kini ko naghisgot niya ang mga kaadunahan o ilang pagkabuhong sa kinabuhi. Verse 11, their inner thought is that their houses are forever and their dwelling places to all generations. They have called their lands after their own names. Verse 12, but man in his pomp will not endure. He is like the beasts that perish. Verse 13, this is the way of those who are foolish, and of those after them who approve their words. Now, kini, these are the foolish who forget God. Ngoni, wag sila paghuna-huna, pag-inumdum sa Diyos. Now, ato tas 1 Chronicles 29:12. Gisut gihapon kini may tungkol sa riches and honor. Kay mao kini gisulti diha. Both riches and honor from you, from God. And you rule over all, and in your hand is power and might, and it lies in your hand to make great and to strengthen everyone. Now, balik ta sa Lucas, Kapitulo 12, versikulo 22. Kinina ka na yun. And he, si Jesucristo, and he said to his disciples, for this reason I say to you, do not worry about your life, as to what you will eat, nor for your body, as to what you will put on. Verse 23, for life is more than food, and the body more than clothing. Now, kinigisgot ni bahin sa Kristuhanong inunta tinguha o ambisyon. Now, naay mga mahinungdanong mga bersikulo, Roma 15:20, 2 Corintios 5:9, 1 Tesalonica 4:11. Now, let us atong tutukan kining 1 Thessalonians 4:11. Now, kini mao kini ang isulti diha. And to make it your ambition to lead a quiet life and attend to your own business and work with your hands just as we commanded you. Now, kini ang verb, not verbo, ang Grigo nga pulong gamit din is philotimiomai. Philotimiomai. Ang buot pasabot, dining philotimiomai is to be ambitious of honor, to use one's utmost effort, to strive for, to endeavor for honor. Kini mental attitude niya. Kay, ang buot pasabot yun niya na, one ambition of Paul, ang first priority yun ni Paul, balik ni Pablo, unsa man gyud ang una giyang tinguha o desire or ambition ni Pablo. His first priority was to spread the gospel.
Mao na nga Lucas 12:31 nagkanayon. But seek His kingdom, and those things will be added to you. Mao nga isulti diha. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things will be added unto you. And to make it your ambition to lead a quiet life and attend to your own business and work with your hands just as we commanded you. That's the right biblical view about ambition. Mao gina. Ingon nga magtutuo, never have a forget God ambitious achiever. Ayaw. Ayaw gyud kay siya gyud ang tinubdan sa mga mga successes nimo o mga unsa kadaugan o kalampusan sa imong kinabuhi. Now, mo ba itong gihisgot og what is a quiet life? Mo na itong pangutana. Unsa may buto sa bot sa malinawon nga kinabuhi. Now, ang Grigong pulong ni quiet life is idios. I-D-I-O-S. Kining quiet life gisgutan din means a life of self-contained, not driven by outside ambition. Dugang pagyun na, kini usa ka kinabuhi nga naay sulod nun nga kalinaw o kalipay diha sa iyang kalag. Unsa pa? It is in contrast to a life of disquiet of soul, nga nagkahulugan og striving of material gain to the exclusion of the spiritual life. Ang disquiet is a soul disturbed by the inordinate desire and ambitions, materialism, excessive desire to gain your own goals apart from God's plan. Naigawas ka naman sa plano sa Diyos. Yan ang bahina. Now, ang una giyong pasiuna sa magtutuo is a mature spiritual life, a quiet life, a life of contentment and peace of mind. Mao ni idios, quiet life. Also to work and to accomplish something with one's hands in life. Working with your hands. Idiom gini. And you know what we mean by idiom? It is an idiom for employment, whatever that is. Now, ang Kristohanon, nanginahanglan siya og temporal nga employment. This means of sustaining life that is honorable. Quiet life. Naghisgutan niya, 1 Tesalonica 4:11, a quiet life, malinawon nga kinabuhi. So, unsa may gyud, kay mangutana ko nimo, unsa may una gyud nga pasiuna sa kinabuhi sa usa ka magtutuo? What should be his first priority in life? Tubag, it is his spiritual maturity. Mao gid ang first priority. Of course, di ka makakabot niya ng spiritual maturity kung wag ay pagtuon sa pulong sa Diyos. You see? Now, that is the key to it all. Now, okay, adto tas Colosas 3:17. Now, nagkanayon kining maong Colossians 3:17, whatever you do in word or deed, do all in the name of the Lord Jesus, giving thanks through Him to God the Father. Now, gitawag din ni og a doomed fool. Now, mabita des Lucas 12:20 nakanayon kini. But God said to him, "You fool, this very night your soul is required of you. And now, who will own what you have prepared?" Verse 21, so is the man who stores up treasure for himself and is not rich toward God. Now, yes, versikulo 22. And he said to his disciples, "For this reason I say to you, do not worry about your life,
as to what you will eat, nor for your body as to what you will put on. Now, ang mando gyud sa Dios niini, do not fear for anything. Do not be anxious about your life. You see? Verse 23, for life is more than food, and the body more than clothing. Verse 24, consider the ravens, for they neither sow nor reap. They have no storeroom nor barn. Now, di man igin na yung maong prinsipyo. There is no security apart from God's logistical grace. Isuwat yun na sa imong notebook o sa imong iPad na di na yun na nimo makalimutan. There is no security apart from God's logistical grace. Mao na nga itong tunan kining bahin sa logistical grace. Doktrina ni gikan sa pulong sa Dios. Una sa tanan. Ang biblical definition of logistical grace is found diha sa 2 Corinthians 9:8. Okay, naanaw ka diha? Abrihe mong Biblia. Ikaduhang Korinto Kapitulo 9, versikulo 8. Nga na kanayon. God is able to make all grace abound toward you, so that always have all sufficiency in everything. You may have an abundance for every good deed. Now, we will always have enough for every good deed. And those good works are done pinagi sa Diyos nun nga inunta enabling through divine enabling. Definition. Okay? Unsay buot ipasabot nining logistical grace. Logistical grace is divine planning. God has a plan for divine support, divine provision, and blessing. Logistical grace is a blessing for the fulfillment of God's will and purpose and for the believer's life. Now, kaya ang Diyos nagasangkap ni ining itawag natong life support. We are on God's life support. In fact, the very reason why you are still alive, paminaw, nga mao kini hinungdan nganong gipabuhi kapahangtod ning higayuna is due to God's life support. Logistical grace is based on the personal love of God nga gidirekta ngadto sa tanan nga mga magtotoo. Since God is perfect justice, ang iyang support of every believer is perfectly fair. God is infinitely fair. Nakadungog ka? Infinitely fair. Every believer does not get an equal amount. That is not what fairness means. Kitang tanan, each of us, gets exactly what we need alang sa atong kinabuhi ug alang sa atong misyon. Ang logistical grace, of course, bantay. Logistical grace excludes, mangilabot, all human abilities, morality, talent, giving, sacrifice, service, or any other method of gaining or earning God's blessing. That is not logistical grace. What is the criteria for logistical grace? Mungutana ka. From the moment of salvation, perfect divine righteousness has been imputed in your soul. Numdum ka. Giisipan ka sa pagkamatarong sa Diyos. Romans 3:22. Now with that perfect righteousness, gipasulob na diyan nimo, giisip na diyan kanimo, isip ang magtotoo
kalifikado na mo nga mudawat siya niya ng life support and blessing. Hinumdumi gitong grace pipeline. Grasya nga tubo nga di na naipadahili ang mga panalangin sa Dios sa diha nga magtutuo na siya katakos. He now has the capacity to receive those blessings. Sa laing bahin, ang logistical grace does not exclude carnal or reversionistic believers tungod kay they continue to possess the perfect righteousness of God. Of course, di naman na matangtang. What the righteousness of God accepts, unsay sunod? The love and grace of God blesses. Ang umalikon. What the righteousness of God accepts, mudawat, the love and grace of God blesses. God continues to supply logistical grace hangtod the very moment a believer is taken home. Samtag na. So, why should we worry? Sa nga ang Dios nagasangkap mas tanan nga itong ikinahanglan sa kinabuhi. Why should we worry when God supplies all that we need in life? Kaya ang logistical grace, paminaw. Logistical grace is security, freedom from anxiety. Sabot ka? Mauna nga, kitang mga magtutuo timanig na. If you are a believer, paminaw, matag magtutuo is being taken care of by grace. Grasya. Ang Diyos nagamando sa tanang mga magtutuo never to fear for anything in life. Never. Luke 12:23, for life is more than food, and the body more than clothing. Di ba ni? Ang Diyos nagasangkap sa tanan nga mga magtutuo niining logistics. Ang Diyos matinumanon sa iyang pagsangkap kadatong mga magtutuo, both carnal and spiritual. As long as believers are alive, ang grasya sa Diyos takes care of them. Di man din mga punto nga itong idadin eh. Logistical grace is always in operation. Hangtod nga ang magtutuo, mubiya na, mupanaw, gigikan ng kalibutan na. Ang espirituhanong kalanon sa magtutuo mao ang pulong sa Dios for a believer's spiritual nourishment. O gawas pa niya na ang pulong sa Dios mao na ang very mind una ni Ginoong Jesucristo. 1 Corinthians 2:16. Mao na imanduan kita sa pulong sa Dios, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Ano sa 2 Peter 3:18. Inumdumi ka itong 3 levels of spiritual growth. Baby believer, adolescent believer, mature believer. Operation BAM. B-A-M. Now, diha sa versikulo 24, consider the ravens, they eat anything, for they neither sow nor reap. They have no storeroom nor barn, and yet God feeds them. How much more valuable you are than the birds? God feeds the raven, of course. So, mao na nga, ato kinigit tukbil kini mga puntuha, bahin man kini sa atong tunanan nga trademarks of a true believer. Di man yun yung mga trademarks of a true believer. Naanagyo maximum contentment. Philippians 4:11-13 and John 5:11. Naana siya mental stability. Romans 8:24-25. Naana siya maximum use of virtue love as a problem-solving device. Naana siya cognitive independence. Kay siya hamtong naman nga magtutuo, he can think and apply doctrine for himself or herself from the truth stored within his own soul.
na siya ay maximum grace orientation to life, na siya ay maximum doctrinal orientation to reality. The greatest decisions in life from a position of maximum strength. Kaya naman siya magpuyo diya sa sulod sa iyang dapit nga may gahom sa Dios, operational divine dynasphere. So mo na, aron dili laay ang imong Kristohanong pagkinabuhi na mo na ayaw pagbuhat lang paningkamot sa imong kagalingon, no? Mo na, nga laay ang imong Kristohanong kinabuhi, kaya nga naman, you are doing all the work. Di wa man mo tuguti ang Diyos to do for you. So, mao na. Huwag gani kay pagpasalamat nga ito kaniya. The Bible says, always give thanks in everything. Give thanks in everything. No. So, atong gisgutan kagapon nga, we cannot take anything with us when we depart from this world. Wala. Gawas lang. Gawas lang sa pulong sa Diyos. Na natigom na diha sa imong kasing-kasing sa imong kalag. You see? O ka na nagalibot-libot na diha sa imong panimuot. It's already circulating in the stream of your consciousness. So mo nang hisgutan na ito kagapon ng happiness nga. Gisgutan diha sa Philippians 3:1, si Pablo naghisgot niya na. Talks about happiness that plus H. Finally, my brethren, rejoice in the Lord. Na diha gyud gibutang gyud na sa imperative mood. Unsa ibot pasabot sa imperative mood? Mood of command, mando. Yan. Gimanduan kita. This is one of the imperative moods sa pulong sa Dios. Kaya in the King James Version, and it is a safeguard for you. Ang safeguard diha, matulad pa ni Pablo, it means protection and safety. So kining it diha, and it is a safeguard for you. Kanang it diha, plus H, mo kanay kalipay nga sa Dios. If this perfect happiness cannot be reached, dili kini makabot sa ka magtotoo, imposible nga iya kining masinati sa iyong ginabuhi. Imposible. It's impossible to experience it. Mao na ang doktrina kinahanglan gyud galingon. It has to be metabolized to really experience this perfect happiness. Ang doktrina kinahanglan masilsil by repeating these doctrines over and over and over and over again. Kinahanglan yun balik-balikon. Subli-sublion. Kaya ang kalipay nga gisgutan sa Biblia does not depend sa mga butang, mga tao, mga sirkumstansya. Wala. It does not depend. Kaya kining maong matang sa kalipay can solve your problem. So kung buot ka nga, masulban ka na imong mga suliran nga giyatubang din. Have this kind of happiness. Tuon, katon, tuo, gamit pulong sa Diyos. In fact, it is a problem-solving device. So it is your victory to possess this kind of happiness. Kadaugan ni mo eh. You see? Huwag ka kaibaw, kadaugan ni mo kini. Ayaw lang kalimti katong tulog ka mga kahanas nga espirituanon. Spiritual adulthood ka nakaabot niya na. Unsa man ning 3 spiritual skills. Spiritual self-esteem. That's the beginning of contentment in life kana. Ikadua, spiritual autonomy. Ikatulo, spiritual maturity. Ayaw yung sipyat o ayaw kalimot sa padayon sa pagtukod sa mong dakbalay. Edification complex of the soul. Maunay penthouse nimo. Tapangko ba? Ano man yung tapangko?
slanting roof for protection. So na, padayon sa pagtukod. Yan ang imong edification complex of the soul or dakbayan sa imong kalag. O kayaw kalimot nitong Operation Z or Operation X plus Y plus Z. X radical, Y radical, o Z radical. But aron ka makakato ni mga butanga, volition is to be used. It's a matter of unsa choice. Mao na nga diha sa Salmo 128:1 nagkanayon kinig, blessed is everyone that feareth the Lord, that walketh in His ways. Kanang blessed diha sa Griegong pulong is makarios. Makarios means happinesses. Psalm 146 verse 5, happy is he that hath the God of Jacob for his help, whose hope is in the Lord his God. Now, there's a 2 Corinthians 12:10. That is why, for Christ's sake, I delight in weaknesses, insults, hardships, persecutions, difficulties. Now, sa maning weaknesses? Well, of course, that's the providential preventive suffering. Ang insults, this is people testing. Mga tao, musuway nimo. Unsa pa? Ang hardships, this is thought testing. Suwayan ka pinagisi mong panghuna-huna. Persecutions, kini system testing. Ug ang mga difficulties, disaster testing. Nagtiman kadtong prinsipyo nga atong gitukbil nga for when I am weak, then I am strong. You should be strong sa pagsugakod, pagatubang, pakigharong sa mga pagsulay. Ang kining slander, people testing ka na. Mga pressures, pagpiit, thought testing sa una-una. Persecutions, system testing. Ang mga distresses, disaster testing. Now, kini mga butanga nga itong isgutan will be experienced by you when you are already under maximum, dili kay maximum, when you are already under momentum testing. Yes, all believers will pass through with this. Di man unsa may ikapito nga problem-solving device nga gisangkap sa Dios kanato? Well, ang ikapito is sharing the happiness of God. O kining maong matang sa kalipay cannot be experienced through emotion, dili. Way labot ang imong pagbati nini ha. Kay in fact ang pagbati dili ka huna-huna. Kay way huna-huna ang atong pagbati. It has no thinking. Kining maong matang sa kalipay nga atong isgutan dinhi atong gitunan is the mental status of a mature believer with Bible doctrine metabolized. Ang Biblia, labihas kadaghan nga mga bersikulo nga nagkanayon nga taliwa sa mga trahedya, mga katalagman sa kinabuhi, kining maumatang sa kalipay will remain to exist and can still be enjoyed by the mature believer. Di man ang mature believer lamang ang makasinati nini, ang makapahimulos nini. Ang mga bata pa nga mga magtutuo, ang pasabot, baby believers pa, wa pa makaabot gani sa ang sa pagkahingkod din. Wala. Dili sila makapahimulos o maka-enjoy nini. Perfect happiness is related to the three spiritual skills. Timan nila. Spiritual self-esteem, spiritual autonomy, and spiritual maturity. Now, this undergoes the preventive providential suffering. Inomdong ka pa sa 8 ka mga momentum testings? Old signature, people, thought, systems
arrogance, hatred, disaster, and prosperity. Mao kanay 8 ka momentum tests. Now, nga namang naghisgot man tani niya, why are we talking about this? Tubag? Because they are the requirements or prerequisites to experience the perfect happiness of God. Mao niya mga panginahanglan. Kung dili ta makatuman yan, adi ta makahimulos. Contentment in the midst of slanders done by people towards us. Now, 2 Corinthians 12:10 again, outside pressures of adversity requires Bible doctrine to prevent it to internalize as stress. Pagpiit, sa mo ba na binisaya? Piot, okay, stress, ang ingnon lang nato, pagpiit. Stress, ang prinsipyo gyud ni timan stress is optional. Adversity is inevitable. Timan na, ang pagpiit, naras imong pagpili. Apan ang katalagman moabot gayon sigurado. Inevitable. So, of course, timan yun na, you cannot live the spiritual life in stress. Dili. In fact, ang stress, ang pagpiit, contradicts the plan of God. Supak yun sa plano sa Diyos. Persecutions, nagalakip ni ini, unjust treatment, ang naay kanang daot kanimo. You see? No believer is exempted to face persecutions. Kitang tanan nga mga magtotoo na ayaw kadlok. Kay madlok ka sala ka na o wa na kay pagsalig sa Dios. You're making God a liar. Yan ang bahina. So, ayaw gyud sinta dayon kung anay mga persecutions. Gamit dayon sa tanang mga doktrina na napundo diha sa imong kalag. Now, so no believer is exempted to face persecutions. Example. Now, ang usa ka magtotoo. Imong igsuon magtotoo. Mangawat sa imong imong pitaka. Okay? Nakatong imong pitaka na isuod nga kwarta. Unsa may imong buhaton? Now, sanglit kadtong imong higala nga nangawat sa imong pitaka, nakasupak man sa balaod sa divine establishment. Unsa may imong buhaton? Kinahanglan imong i-report ngadto sa pulis, di ba? Although you don't have any anger ngadto kaniya, wa ka masuko, you're just relaxed tungod kay you are contented. Okay? So mao na. That believer who stole your money has violated the laws of volitional responsibility. Gawas nga supak siya batok sa balaod sa nasod. You see? A believer is professional once he is a stable believer due to metabolize Bible doctrine. Timaning itong prinsipyo, when I am weak, then I am strong. Timani, we no longer depend on ourselves. Human power. Wala. Why pose kining mga tawanong mga gahom? Wala. Instead, depend on God's spiritual assets, divine provisions. Si Ginoong Jesucristo nakatuman sa royal law, nga love your neighbor as yourself. Apan, mga tanong ko nimo, what was the maximum incident ng atong Ginoo, gigamit sa atong Ginoo o iyang gi-apply sa royal law? Unsa man? Unsa may kinagrabihan nga insidente nga atong Ginoo
nga Ginoong Jesucristo used and applied the royal law. Tubang, sa dihang misyagit siya, mityabaw siya sa pag-ingon dito sa cross, my God, forgive them for they do not know what they are doing. Mao to. Now, sa laing bahin, when we progress sa atong espiritualong kinabuhi, we do not have any scale to find out where we are now sa atong espiritualong kinabuhi, ang status sa atong espiritualong kinabuhi. Di man ipot tong prinsipyo nga atong kanunay yung hisgot nga ang kapaspason sa atong pagkaton kinahanglan mo labaw pa sa kapaspason sa atong pagkalimot. The rate of learning must exceed the rate of forgetting. Di man itong isulting Pablo, I learned to be content. Namo na, kontento gid siya sa kinabuhi. A believer has to pass the providential preventive suffering to experience the spiritual autonomy. When I am weak, then I am strong. So tuguti ang pulong sa Dios nga mulibot-limot na magatuyok-tuyok na diha sa imong panimuot in your stream of consciousness. Dinhi ta mohunong usa dinhi nga adlaw atong ipadayon kini is paghisgot ugma. Ayaw kalimot, ayaw saypa ang pagsunod nini sa sunod nga sumpay nini magtampo ta. Ato karong iduko ang atong mga ulo, ang tiyungon ang atong mga mata, samtang atong ipahinungod kining pipila ka mga gutlo nga nahibilin ning atong tuon sa pulong sa Dios nining adlaw. Atong ipahinungod kining pipila ka higayon o mga gutlo ngadto sa atong mga higala kinsa wa pa diha si Kristo sa ilang kinabuhi. Kay kini sila wa gayoy paglaom, wa gayo diha kanila ang kinabuhing dayon. So niini higayon na karon, kini maong labing menungdanon og bililhong gutlo sa imong kinabuhi. Dili magtotoo. Ganis tibuok mong kinabuhi higala nga dili magtotoo. Samtang nagalingkod ka karon diha sa imong lingkuranan ug nagapamalandong kung kinsa man gyud kini si Ginoong Jesucristo, unsa man gyud ang iyang nabuhat. Si Ginoong Jesucristo nagasulti og ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaanto sa amahan kun dili pinaagi kanako. Juan 14:6. Kini nagpasabot nga mahimos Kristong usa ka bakakon ug siya mahimo usab nga ang manluluwas. Siya ang manluluwas. Unsay pasabot nini? Kini nagpasabot nga si Ginoong Jesucristo mianhi dinhi sa kalibutan. Nagpakatao ug sa samang higayon siya Dios. Way pagkakunhod siyang pagka-Dios ug matuod nga tao sa usa ka persona. Mianhi siya sa usa lamang ka tuyo ug kadto mao ang iyang pagpakamatay. Pagpakamatay alang kanimo higala. Matud pa sa Juan 15:19 o 13, ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala, mao ang paghatag sa kaugalingon niyang kinabuhi alang kanila. Si Ginoong Jesucristo, walang muhatag siyang kinabuhi alang sa usa ka higala. Iyang gihatag iyang kaugalingong kinabuhi alang sa tibuok kalibutan. Bisan gani niya itong nagdumot kaniya. Bisan pa niya itong mga Fariseo nga nagadumot o may kasilag kaniya. Namatay siya alang kanila. Oo, namatay siya alang kanila, namatay siya alang kanimo. Higala. Kung siya may anaan niya na, muta na katingali. Ang kaminungdanon niya na mo kini, paminaw. Nga samtang nagabitay siya dito sa krus, ang Diyos ngawahan, mi hanok, agig pasangil kaniya.
siya nga hingpit nga Dios ug matuod nga tawo gibubo sa Dios nga Amahan ang tanan tang mga sala, tanang sala sa tanang tao ngadto kang Ginoo Jesucristo. Ug mao tong gihukman siya tungod niya tong maong mga sala, tungod niya tong paghukom, nahimos Ginoo Jesucristo nga puli ka nato. Gihukman siya tungod sa atong mga sala. Ug mao kanay hinungdan ngano nga atong mga sala dili na isyu, tali ka nato sa Dios. Ngano man? Tungod kay gibayran naman kadto silang tanan. Busayaw na pagunahuna sa pagbayad niadto sanglit gibayran naman kadto. Gani gipapas naman kadto silang tanan. Ug busa sumala sa gisulti siya sa balaang kasulatan, ang imurang buhaton ni gala mao ang pag-angkon og relasyon ngadto sa Dios nga mulungtad hangtod sa eternidad. Ug ang bugtong paagi nga imo kining mapanag-iya mao ang imo lamang pagtuo lamang kang Ginoong Jesucristo lamang. Ingon nga imong bugtong o personal nga Dios ug manluluwas. Maura. Busa tuohi siya sa iyang pagkasiya o sa unsay iyang nabuhat alang kanimo. Nahigugma si Ginoong Jesucristo kanimo. Mao nga nagpakamatay siya dito tungod og alang sa imong utang sa sala. Na mao ka na ang unod sa maong pagtuo. Ug mao ra ka na. Ayaw nagtutok sa uban pang mga paagi kay dili ka na gikan sa Dios. Ang iya sa Dios hingpit, walay kulang. Kay gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak. Aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag kundi dili makabaton ni hinuon sa kinabuhing dayon. Juan 3:16. So, buot ka bang makaangkon o kinabuhing walay katapusan? O buot ka bang mahilangit? Higala. Maura kini ang bugtong pagi nga imong maangkon kini o mahilangit ka. Tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo niining bililhon nga higayon. Nga kami nakahimog labing mahinungdanong desisyon nga maong pagtuo lamang kang Kristo lamang. Salamat sa imong mga pulong. Pulong sa paglaom. Pulong sa kaluwasan. Salamat sa imong grasya. Ubani kami sa among pagbugbuwag nini gayuna. Dada kami pagbalik din ugma. Aron kami makapadayon sa among spiritual momentum pagbuylo sa among kinabuhing Kristohanon. Hangtod makabot na mo among tumong spiritual maturity, capacity for life. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.